Sudunga nga atong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Untai na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahius lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, kita ragyud ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, kita ra gihapon bay. kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog nga di mabuntog, di mapukan. Antay-antay gihapon na mag-abot mo, taliwana sa kalistanan. Bawion ta panginabuhi nga napagaan, malikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Taragyud ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, tarang gihapon bay. gamay pa nga pag-ato, Nasig bay, gamay pa nga pasakripisyo. ikaw ang kitang tanan. Sa atong paglaom, subukan Kita ragyud ang atong kaluwasan. kay ang gahom anaa sa katawan. Kinsa pa man di ay Magtinabangay, kinsa pa man di ay maginunungay, kinsa pa man di ang ay magdagom kita ra gihapon
Mass intentions offered August 5, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions. Complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Robert Macmanos, Jacinta Patalingog, Abangan and Aranzado families, Manilin Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad Dacuba, Walter Dijos, Francis Zentia, Jose Protasio Lee Gaco, Arnold Piner and Ampi Arcos, Angeli Bano Valdebera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Magdaleno, Gloria, Warnita, Malazarte, and Vicky. For good health, peace, safety, and protection, conversion and enlightenment of Sundang Cabanos and family, Juvenal and Carmen Osorio, Reneldo Bocado Jr., Dines, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Cabilan and Bellamore family, Rooney and Hazel Bellamore, Brian Carlos and Jane Bellamore, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary, Andrea Negibauer, Juliet and Carl Piras, Edith, Darius, Crisilda, Haka, Kabatingan, and Lim family, Fee and Berhelio, Kyle and Kisha, Edie Garcia, Sinabri and Co family, Horizon, Giselle, Tamisha, Luis, Matt, Wilfredo, Luz, Astrid, and Bensi. For good intentions of Maria Divina Indrena and Gaudentia Texon. Good health of all the members of the family, healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion Inclino, long life, peace in our home, unity within the family, for complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed, for good relationship and marriage, for good employment and protection of Eugene Inclino and family. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Tesing family, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo, Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason Vera Cu and family, Ortiz family, Laurentes family, Aldwin, Nikki, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Inclino family, Divina Bocado and family, Enriquez family, Gloria Likin and family, Sukgang and Texon family, Boy and Joy Haka, Ganggang and family, Judith, Janine, Janelle Carvalho, Felicerio family, Annalie and Ryan Velliver and family, Kamani residents, Bibi Emmanuel, Lumba family, Dino Zamora, Los Biminda Yap, Hane Fritzi Yap, Christine Yap, Francis Johanna Yap. 24th birthday of Giovanni Pangandoyon, 1st birthday of Clark Dominic Milan, 46th birthday of Johanna Polinar, and birthday of Noel Labrador. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Naon, and Juanita, Mercedes and Eligios, Julie, Ruli, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, and Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, and Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Welfrida, and Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Rupunarbal Sr. and Jr., Adila Rabellas Perez, Enedic Bongon, Doroteo Nacua, Prudencia Abelianusa, Simplicio Abelianusa, Domingo Soler, and Nataliel Abelianusa. Ferry, Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, and Manuela. Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Selveria, Romolito,
Remo, Victory, Fernando, Eleuterio, Bidasco, Candido, and Lydia Eugene. Jesus Elizabeth, Cheme Reme Lee Fong, Christy Tuta, Betes, Tomasa, Cervelia Lazaro, Bernardino and Ana Corita, Ronaldo Marquez Manoreña, Zinaida, Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr., Maria, Faustino, Carlos, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Emiliano Jr., Orlando, Rolando Jr., Bandilla Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsiña Jr., Angeles, Agnes, and Nieves. Corazon Calvo, Bernadita, Isabel, Bernardo, Manuel, Hermenegilda, Fructusa, Marcelo Maxima, Clito, Erlindo Sr., Susana, Porferia, Edgardo, Tomas, Carmen, Natividad, Manuel, Adila Perez, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela, Liting, Ramon Sr., Monching, Gigi, Segundo, Veronica, Jesus Sr., Isidra, Virginia, Gina, Gloria, Flor de Lisa, Efren, Rolando, Julieta, and Ismael. Santiago, Eugenio, Segundo, Veronica, Virginia, Chinipet, Spirito, Clem Andres, Fausto, Anselma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Pacencia, Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel, and Cesar Sr. Manuel, Praxidis, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto Sr., Josepina, Agrestina, Agustin, Romulo, Francisco, Jusipos, Peregrino, Amy, Dioscoro, Soledad, Basilia, Honorio, Yotequio, Rina, Bienvenida, Concepción Manoreña, Annie, Lily, Mary Dong, Elsa de Moral, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Meli, Maria Rosario, Catalino, and Felomino. Dax, Gregorio, Magdalena, Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Francisca, Maria Corazon, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alepio, Jesus, Gloria, Joseph, Ines, Irino, Sedney, Brejeda, Antonio Sr., Margs, Praxidis, Joseph, Paz, Julian, Alipio, and Magdalena. Epipania, Hostina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr., Enriquito, Lucia, Leon, Jose, Rinaldo, Roseng, Felix, Robencio, Dining, Albert, Opilia, Eduardo, Loesa, Api, Ani, Leno, Cecilio Radaza Sr., Pat, Devino, Lauro, Mayet, Sabiuna, Feli, Cura, Domuran, Felicitas, Alex Flor, Plasibi, Jonenyo, Jurel, Angel, Felicitas, Mariano Ke, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio, Bongtan Jr., deceased Pilmusa guards and clients, Pat Belsiña, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Yunel, Marben, Carmen, Alberto, Autikia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Francisca, Embalsado, Edgar, Emilio, Cerelo, Budista, Rofeno, Raimuda, Erineo Sr. and Jr., Noemi, Reneldo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Hani Lee, Hospicio, Marcelo, Dolores, Amado, Ricarda, Demetrio, Idna Cabasi, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosela, Jesusa de los Reyes, Catherine Arañas, Bernardo, Isabel, Hermenegilda, Manuel, Proctusa, Marcelo, Clito, Maxima, and Bernadita, Laurencio Tampos, Roberta Bacayo, Rubin Pagusara, Toklis, Isagani, Lourdes, Lucrecio, Edwin, Charles Sogbert, Josepina, Gaudensia, Josephine, Rudnep, Cesar Luzada, Giancarlo Nimel, Michael Luzada, Juanita Luzada, Matilde Melgar, Joel Luzada,
Fi Luzada, Silas Omandam, Teofilo Salas, Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina, Uping, Vector, Berting, Gori, Ines, Henyo, Tinay, Merto, Rita, and La Lucha. Inigo Sr., Angeling, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, and Seferina. Ben, Andres, Tiborcia, Efren, and Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Peyo, Baselisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolena, Simon, Maria Fe, Crisostomo, Maximina, Marcelo, Danilo, Baldomera, Raimundo, Cecilia, Fermin, Consolatrex, Vidala, I. King, Antonio, Pablo, Hungria, Jose, Manuel, Edelberto, Benjamin, Seriaco, Dolores, Cesar, Beatriz, Ponciano, Eduardo, Heriberto, Nelson Sr., Bienvenido Sr. and Jr., Raul, Epipania, Bergelio, Rosa, Reco, Ricky, Rosy Bell, Ricardo, Andis, Rofena, Fortunato, Carmen Enriquez, Ludi, Lily, Alberto, Kunda, George, Nini, Corong, Mateo, Adonis, Maxima, and Cristito. Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldarico, Winifrida, Matias, Feliza, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carleto, Silso, Ricardo, Nicanura, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Domenga, Hani Lee, Hospicio Sr., Presentación, Hospicio Jr., Rodolfo Iscario, Crescencia, Alex, Bernabe, Segundina, Expedito, Gokieng, Steve, Flori, Paterno, Felisa, Alfonso, Gregorio, Franza, Oliva, Buton, Luminada, Watimar, Jacobo, Eugenia, Cornelio, Co, Eric, Ostina, Enrique, Mardoña, Crisilda, Dento, Ifania, Caridad, Godofrido, Enrique, William, Jeremías, Julie, Edwin, Alex, Emedio, Josipos, Lourdes, Stephen, Joscoro, Constancia, Juan, Peregrino, Rosetta, Castañares, Agapita, Katipay, Stephen, Panya, Feliciano, Pantorella, Celestino, Regina, Alejandro, Nanchita, Carmelita, Gregorio, Honoria, Idi, Erlindo, Porperia, Tomás, Carmen, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Rona, May, and Pedro. Lourdes, Paulino, Adelaida, Perfida, Simeon, Eulogio, Nini, Nicolas, Rodolfo Lorenzo, Teresita, Godofredo, and Joscoro Kapangpangan, Juan and Eufronia Kapangpangan, Vicente and Concepcion Mangitngit, Pantaleon Mangitngit, Josipos Tampos Sumawas, Domingo Dolgoime, Paul Chris Lauras, Tita Alvarez, Aba Yap, Sisinado Sr., Constancia Fermin Sr., Leonidas Linlin Puzon, Luradel Pansoy, Rinaldo Moreno, Emeterio Moreno, Milagros Moreno, Edmundo Moreno, Leonidas Madira Nadal, Jeronimo and Lydia Distoa, Catalina Pusa, Baldomero Nadal Jr., Antonio Iala, Oligario Madira Sr., Magdaleno, Rosalina, Abilino, Victoriano, Maria, Emilio, Jesus, Lerina, Eduardo, Gloria, Pedro, Flor, and Gloria Sumalino. 4th Day Novena of Rubin Pagusara, 9th Day Novena of Jonathan Sutis, and Alex C. de la Calzada, 40 Days of Corazon Calvo, 3rd Day Novena of Jane Del Mar, Birthday and Death Anniversary of Baby Angel, 2nd Day Novena of Alex Murakami, Birthday of the late Nieves Atiliano, 5th Death Anniversary
of Rutilio Pacana. Death anniversary of Alejandra Zamora and Joaquin Gu. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mayong hapon kanatong tanan, Paayong hapon. atong gipasidunggan karon ang dedikasyon sa Basilika ni Saint Mary Major dito sa Roma. Usa ni sa upat ka basilika dito sa Roma, o kining maong basilika mo'y gidedikar ngadto sa atong mahal nga Birhen. Usa ni sa kinaunahan jud nga basilika kinatukod ni sa tuig 400. Usa sa nindot kaayo nga pamalandungan karon mao ang simbahan. Dili lang usa ka building o structure sama ning atong simbahan diri, kundi usa ka banay, usa ka pamilya. Pamilya sa tanang mga Kristiyanos. Dini sa atong misa, ato sang iapil, atong pag-ampo sa daling pagkaayo ni Melin Yongko, usa ka Salesian cooperator dito sa Boys Home, Don Bosco Boys Home. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Isog
Kaluyan ta kita sa Dios nga makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, ayaw tagda ang mga kalapasan sa imong mga alagad. Kami nga among lang kaugalingon dili makapahimot kanimo. Maluwas unta tungod sa pagama sa inahan sa imong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo ng imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga ako mahimong Dios sa tanang banay sa Israel, ug sila maakong katawhan. Gikaluy-an ko didto sa disyerto, katong miikyas aron dili sila mamatay. Sa dihang nangandoy silag pahulay, nagpakita ako kanila didto sa halayo. Mga Israelita, gihigugma ko kamo kanunay. Busa gipadayon ko pagpaila kaninyo ang gugma kong walay paglubad. Tukuron ko kamo pag-usab, ug magbasal kamo sa mga tambor ug magsayaw tungod sa kalipay. Mananom kamo pag-usab og mga paras didto sa kabungturan sa Samaria, ug kadtong nagtanom makakaon gayud sa mga abot niini. Oo, moabot gayud ang panahon nga ang mga bantay musinggit gikan sa bungtod sa Efraim. Tana, mangadto kita sa Sion, ngadto sa Ginoo nga atong Dios. Nag-ingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasod. Awita ang inyong alawiton sa pagday. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamatia ang pulong sa Ginoo o mga nasod. Isangyaw kini sa lagyo nga kayutaan. Ug ingna, siya nga nagpatibulaag sa Israel. Nagatigom karon kanila. Nagbantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay sa iyang panon. Ang Ginoo nga magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit mutungas sila sa kinatumyan sa Sion, magbaya sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw. Ang mga batanong lalaki usab
ang mga tigulang. Ilisan ko ang ilang pagbangutan og kasadya. Lipayon ko og hupayon ko sila human sa ilang mga kasubok. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Palihog manindog. Ang Ginoo mana kaninyo. Paanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita. Miduol kaniya ug mintuwaw, "Sir, anak ni David, kaluy iintawon ako. Ang akong anak, ang anak kong babae, giyawaan ug nag-antos pag-ayo." Apan wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, "Papahuwaa siya, kay nagsunod-sunod siya kanato ug saba kaayo." Unya mitubag si Jesus, "Kipadala ako ngadto lamang sa mga nawalang mga karnero sa nasod sa Israel." Apan miduol ang babae ug miluhod sa tubangan ni Jesus. "Sir, tabangi intawon ako," maingon siya. Si Jesus mitubag, "Dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro." Ang babae mitubag, "Tinuod ka na, sir. Apan bisan gani ang mga iro, makakaon man sa mga mumho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon." Ug si Jesus mitubag kaniya, "Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. O diadto dayong kutlua naayo ang iyang anak." Magsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw o Kristo, palihog malingkod. Ang atong reflection karon atong igahin kabahin sa dedikasyon sa Basilica St. Mary Major sa Rome. Siguro nakadungog na mo nining usa ka kanta nga ang title, "A House is Not a Home." O sigari kay ba naman mo sa difference sa house o sa home. Doon ay dako kayo nga kalainan ang kahulugan sa house o sa home, balay o panimalay. Katong brother pa ko, sa nasign ko sa usa ka eskwelahan namo sa Don Bosco, Mandaluyong, ako in charge sa among sports program. Og niapil mi kanunay kining basketball league nga kung sa atong panahon karon kanang UAAP high school level.
Ug kining maong organisasyon strikto kayo. Mangayo jud og birth certificate aron makita jud ko ng mga players wala ba'y overage, sakto ba sa edad. So, usa sa among player, usa ka anak o usa ka artista, natingala ko kay more than 1 month, wala pa jud siya ka pagawas sa iyahang birth certificate. So nangutano ko kaniya, unsa may problema? Og siya mitubag, Brad, unsaon man ako pag-produce sa akong birth certificate nga dili man mi magkita sa akong ginikanan. Nigmata na ako sa buntag, tulog pa sila. Inigabot na ako sa gabi, wala pa sila. Mga kaigsunan, usa ni ka ehemplo kung unsa ang balay o panimalay. Siyempre, kay dato sila, nindot sila balay, tagsa sila kwarto, aircon, apan dili panimalay. Ang ilang balay, murag kondo lamang, walay kinabuhi, walay paghimamat sa usa-usa. Sa upat ka basilika sa Rome, St. John Lateran, St. Peter, St. Paul, ang basilika sa St. Mary Major, mo'y pinakaunang basilika sa Rome. Sa kung gingon ganina, mga 430 AD. Ug mao kini ang panahon nga mga Kristiyanos wala nagilutos sa mga Romans sa panahon ni Emperor Constantine. Ug kining maong basilika magpahinumdom sa karaang panahon din ang mga Kristiyanos nagkahiusa sa pag-ampo o pagdaig sa Dios. Usa ka simbahan nga nagapundok ang mga Kristiyanos isip usa ka banay, usa ka panimalay, usa ka pamilya. Dili man ibuot ipasabot nga ang ubang mga basilika dili parehas ini. Apan tungkol sa iyang structure, sa iyang dekorasyon, o sa antiquity, kay may unang basilika nga natukod, mo'y magpahinundom ka nato sa first Christian communities. Mintras ang uban, ang ilahang architecture, kanang gitawag og Baroque structure, mga 16th or 18th century naman. Pero ang St. Mary Major was 4th century. Ang mas importante nga mensahe para kanato karon maong simbahan. Di lang balay alampuanan, dili lang usa ka struktura, kundi usa ka banay, usa ka panimalay. Nining panahon sa pandemic, nga dili na ta kasimba sa atong simbahan physically, dili nibuot ipasabot nga nagunob na ang simbahan. Kay wala na may manimba. Atong simbahan karon way sud. Nga naginahinay na og kawala ang atong mga Kristiyanos. Ang simbahan, bisan pa taliwala nining pandemic, mas buhi pagani kaysa wala pa'y pandemic. Kay ngano, dinhi sa atong online masses, feel na ako nga daghan na kaayong manimba. Kay napundok naman sila sa pamilya. Dili naman sila kasuroy-suroy. Dili sama sa una. Ang pamilya nagkapundok nga dunay quality time sa usag-usa. Nagtinabangay kitang tanan, government and church, ang mga barangay o ang mga lain-laing organization
to raise funds para atong mga nanginahanglan, labi na sa atong mga frontliners. Mao kini ang diwa or the spirit of family. Kung balikan nato ang first Christian communities, mao kana actually jud ang ilang gibuhat sa ang ilang pagtinabangay. Mabasa nato sa Acts of the Apostles, no? Chapter 2, verses 45 to 47. Nagaingon, they sold property and possessions to give to anyone who had need. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts. Mao kanang nahitabo nato karon sa atong misa, sa atong online. You broke bread in their homes, praising God and enjoying the favor of all the people. And the Lord added to their number daily those who were being saved. Tungod nining pandemic, dili man ta makaari sa simbahan. Apan ang simbahan nilambo diha sa atong panimalay. Wa kanang meaning sa they broke bread in their homes. O ginaot sa unta nga ang tanan nga sakop sa pamilya sa balay mutambong mo sa misa. Og tungod sa misa magdaig sa Dios isip usa ka banay. Magunahuna unsay maayong buhaton aron pagtabang sa uban, makaspend og quality time sa usag-usa. Mga kaigsunan, mao kini ang diwa kun unsa gayud ang simbahan. Ang simbahan may usa ka pamilya nga nagkahiusa, nagkigugmaay, nagtinabangay, nagampo, nagpasayloay, nagsakripisyo sa usag-usa, naghimamat sa usag-usa. Dunay quality time sa usag-usa. Busa pinagi sa atong kapistahan karon, hinaut-on ta nga motubo ang atong pamilya nga may mugyong usa ka banay pinagi sa intercession sa atong mahal nga Birhen o sa bunga sa atong online masses. Amen. Pagampo sa katawhan, Palihog manindog. budol kita karon sa Dios ug kaniya atong isalig ang tanan natong gikinahanglan sa atong pagingon. Patalingugi kami, Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa atong simbahang Katoliko, nga mamahimo siyang sanglitanan sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa atong nasod, nga makabot na ang katarong sa moralidad. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. Alang sa mga kalag nga matuohon, nga mihalin na, nga makaambit na sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami, Ginoo. O Ginoo, sa among paghalat nining among mga pangampo, kami malaumon
sa imong gugma nga kaming tanan makadangat sa imong saad kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manlingkod. Palihog manindog. Mangigsoon pagampong kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo. Dawaton nunta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo, ang natao gikan sa birhen, na wala makakubos, hinuon, nakasantos sa tibuok, nga kanungganan sa inahan. O pagluwas nimo namo sa amo mga kasalanan, maghimunta nga magkapahimuot kanimo ang amo mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay og matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug magkagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nga magadayeg kami, mapasidungog, ug magsangyaw kami diha sa bulahang Birhen Maria kanunay hulay. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagisagahom sa Espiritu Santo, ug sa ulay pagkabanhaw sa himaya siyang pagkabirhen, may pahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga walay pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanamang binuhat nga sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa kabagong awit sa pagdaig. Doy usab kami sa tanamo mga anghel sa langit, diha silang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pagingon. Una
ang luhod. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuhay sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami, nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagaw nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita tang paginigsunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manluhod. Kini mong Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipambulong lamang ug mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa amahan sa kalibutan, gihimo niya ang tanan sa uman, apan tungod sa kahapon sa tao, nagabulang nagabahin kitang tanan. Sa kadako sa pagmahal sa Diyos,
unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkaiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa unta kitang tanan, magkauyon nga managsuon, magsinabtanay. Magkatigong unta kita, magkahiusa nga pamilya, diha sa lawas ug dugo ni Kristo. Lihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasilugog sa paghandom kang mahal, kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya, makahimunta pagalagad ingon sa angay, sa mga misteryo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition and our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco.
pray for us. Ang Ginoo mana kaninyo, Panausap kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ihalad na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa akong pagpanaw ning kalibutan, subay-sabay bayon nga mabugnaw. Gitanaw ko ang langit, hanap ug mangit-ngit, apan ikaw, Maria, ang bituon sa langit. Ngayon paug lisod ang patulngan, may bukid pa ug dagat nga agian. Walog kini sa luha, kasakit o kaguol, apan ikaw ang naguna sa akong pagtikan. Ikaw baya, Maria, ang bituon sa langit, kahayag ka paglauling, maluibong kaliwatan. Ikaw ang katumanan sa mga saad sa Diyos. Maaghog mahigugmaon, Birheng Maria,